Buwad. Wala na rin guys at adlaw na lang. Usa ka adlaw. Wala oy kay gahapon gibuwad niya launa. Nakaroon sa orasa pa. Plus kuan pa guys wala una pud. Usa ka adlaw lagi. Sobra ka init. Mga napito naman yun. Mga napito naman niya itong buwan. Sakto lang itong gingan nila nga. Pwede ka magprito sa init. Ha? Hala ito. Hala guys, maging buntang guys na lang. Galuto ko na ng buwad bitaw nga. Nagbilin po ko dari guys para silang konsumo nila dari sa bahay. Ang tulis na guys na lang dito kami mo kamunggay, kabawan, kautan, subak. Eh, sa paborito ni Papa Eddie yung flying fish. Kuan ka ng buwad. Kaya sa kay galunggong man eh. May kulis na ka ng kamapisan. Ready guys kanang salamat sa Ginoo guys kay hubas-hubas na nang ijahang kamot di nakadug baga. Kuan epektibo pud ag tambaw nga gipalit agi hatag sa doktor katong tablet nga gagmay pa no. So, wala na akong mga tol kayo. Bisag mga tol ko pero napil na ako nga pingunayan. Pero hubag po lagi po siya. Wala na itong mga kriyani ko daw mga nasa sulod nga tubig-tubig ba. Gahi na. Nya lami ag buwad no galunggong. Okay ra na kay di man na tulingan. Lami yung galunggong. Plain fish. Galunggong na kani isa galunggong man imong kaon oh. Masagol yan eh. Kani yung frying fish imong paborito. Sakto naman. Kani galunggong. Lami no. Pwede na ta magnegosyo dahil buwad no. Magnegosyo tag buwad ron kay kuan kanang init. Halin jud na. Mahal kay sa merkado niya di pa jud gikan pa jud na og kanang kuan. Lang gikumpra ba. Dapat mo sa buhol mo sul ani nyo kanad lang nane. Limang ka. Usa ka kilo tunga na niya. Aw duha ka di ka kilo ni isa ka kilo ning kani. Flying fish sa ka kilo pud ning buwan. Kada adlaw buwad. Diya sa kuan guys kanang ni duty na sa imbes di na sa mo duty. Absent na sa duha ka adlaw kay arong di ma kuan ang tambaw ba nga katong cream. Dali ko uli kay manuroy pud ani nakahimo mi gabi si Nicole og avocado og kaning graham og kuan. Kanira ihang na video kaning buko pandan kay gabi na kadumi naghimo na ni Nicole ja. Mong kaliat sa kog pamaligja guys kay amo ra bantong kun untong rip before ko mularga. Kay arong nakasay pamaligjas Nicole. Shout out ni Shy Loves diha sa Manila og si Sis Jackie og si Sis Ann San Blanton og Mers and family si Sis Mimags and family pod diya natangin na po dun siya guys nagkuhan guys mag shout out ko sa mga ning comment so kadoon ako mo sorry kay alas 9 na yung mga suki dadto kay mamalit man dyan na sila ito ka na buko pandan kani graham mangga Ako nilagay. avocado lami na kani okay bali kani avocado dili oy kuan akong gamit ka ng shake katong shake nga avocado ba milkshake Pila ka ba? Dili nga pure nga. naapoy sagol giblend so ayo tilawi kay gibalik-balikan ba na ni kuan asawa ni Glenn sigbalik na kog palit Wala mo sunod ay si Bing. Lawag mata rin. Kana suras kalingawan sa langlong sa Cebu. Nahayagan na ko na siya. 5 Wala ko nang sumasakay. salamat
Salamat avocado ro jud iya ha. Dili sa dangong sa Kuan ka mo 15. Oh, 20. Ay dili 5. 15. Salamat. Salamat. Iyang gikumpara na. Oh, manay mamalit og bumbil, mga buwak, pwede ra jud mo mga diri kay naay daghang buwakan ni siya. Oh, shout out dia sis Mi Magsan family. Oh, buwakan ni Alejandra na anas na diri. Salamat Kajo. Ha, salamat. Okay, salamat kay lagi na naghanap kay isang mga tanong guys. Ayo ang pangayon. Usip. Ruby. Oh. Orange. Na mo kuy daghan nga na. Na kuy daghan nga na. Ako lang ipantugtok diha, dagang bombil diha ako nang panguhaon aron ma. Dili kaning isa gipangayon ni Ate Ivy. Na ako kuy nga nangamatay ba yo? Ha? Nangamatay daghan kay San Francisco. Ayaw. Ulan na. Ayaw kay dadanang nako siya. Gikan sa Bohol. Ganahan siya mga San Francisco. Aw dadan ako siya. Color kanang mga inani kuno ganan siya mga. Hala daghan kay kuingana. Ko inani rob niya para yellow. Oh, daghan kuingana. Nangamatay lagi. Napukoy pink namatay. Daga ako mingani namatay wala bubu. Kani daghan kay kuingani oh. Na ako tanan ni ani mga kanina napukoy ingana oh. Ruby. Nako inani. Kanina sunog na imuha oh. Ikati ay imuhang imarkot para mo daghag sanga. Oh, kani siya nindot kayo na siya oh. Uy, sunog lagi na diha ro. Dad nabi sis Magsan family oh. Grabe jud mag Ato asa dito. kumbati. Oh, ito nagkakaway-kaway na sila oh. Oh, gakaway-kaway oh. Oh, out diha. Oh, salamat kayo. Salamat kayo. Basta magtabi ra ta. Ko atong itlog. Oh, Pwede nito na ko ipadala. tanawa ora. Ipahapit. Arang kabutan no. Init kayo. Arang kabutan kay iyang mga bagaw sa itlog iyang ihatag nako kay Kuya, kuha to para kay. sa home Kuha to garden. kay. Sayang man, malapit itong basura niya. Ipahapit ni Kuan. Oh, Haman siya, duty ba? salamat. Uy, duty ba? Si imong ba na? Salamat. Ipahapit bitaw. Ganang Kaya basing malabay to. di jud madugay na basta mo ari di madugay jud. Kuan kay magtabi mo taman. Ito salamat kayo. Salamat. Tabi na sa sige niya. Balik na ko. Welcome to my vlog. Duha na lang may nabilin sa iyang paninda oh. namay pa itong sa init. Duha na lang. Akong ice candy gamay na lang kay kumpra pod. Hala baby. Mo baby mo din mo oh. Aniwot mang kubi. Akang mangod be. Tawad dia sa hong balik-balik kung palit dia ka na naka-pink. Lami tayo. Super aso. Kanang usa jud kay always na kanang naka-black. Yan ay duha nga naka-orange. Shout out diha. Avocado yang ipalit. Salamat. Yung vlog. Buko pandan. Ay buko pandan. Grihamingo. Lami na talawe. Balik juga tag 10. Umuna pa yun ha? Ganyan siya. Avocado, labi mo na siya. Video. Yan ang ibukido na ko. Ibokido. Ibukido. What you kay Jis diha? Ba? Sabayan na pa. Uy. Imong kon lagi. Tora? Oh, Imo lagi flavor kay mura lagi ibukido lagi. ibokido. Inagkaon ni mo mura na sa ice cream. Sumbagay na ko na ma'am. So guys, dari ako magtambay. Avocado. Isa man na. Ino? Ay, si ma'am. Palit din si madam mo. Bibili ka talaga, madam. Wala na guys, gamay na lang. Griham ug mangga sa gol. Lami na siya. Griham ug mangga. Thank you. Wala na, gamay na lang.
Si Jao. Lain na po rin siyang ipalit. Gani. Lain ba? Oh, lain-lain. Kakulor na si Mong Sinina. Mura ni kaluhalo na nilapas na. Salamat. Doon na niya hang kuan guys. Oh. Salamat sa mga namalit. Uli na kaga. Amping. Ano na guys, nanguli na mga trabaho sa Wilshard. Kaya salamat ikaw sa nga maliit kay kanang hipuson ring ang buwad guys kay wala karabing kainit siya di unya bisag tingag adlaw ra guys mo kuha na dadon si Jam wag na dadon ay guys na andali ara kaso na uga. Grabe init sa grabe guys. Normal man sa pritong dadaan. Wala di sa kaso sa nauga guys. Ito guys magbilin po ko bilang sa daan na rin guys. Kaso lang kani 300 kilo. Taggan to gado kay ipis man eh. Sakto rin eh. Ito nga. 1 siguro po na. Isang eh. Ngalani ko no. Kabaw-kabaw. Ito, mag-amag to. Lahi-lahi man sila gano'n ngalan sa kalalayang lugar. Ako guys, gura kong kabuwadan niyo, kailang na isda. Maghimo ko daw ang kalulingan ni buranan. Nagbalik na guys, puhuri. Muloy ginoon, buwan kong daghan. Namitong lidanggit. Online ra po nato maligya. Nahi kay dili parat. Lima hong bulad sa mama. Wala ba limang buwad basta malipay sila na ilano. Ang tama kita katay guys, malipay yung sa ano. Sili plastic na. Ano guys. Madung hapon tong tanan guys kanang grabe nang kasi haron guys wala na dyan na mabidyo tanan guys kay mo ito ganiha ang gipahurot tagahang paninda nga kuan kay naghimo na pug usab kay maghimo ko og daghan kay mo larga na lagi ko guys sa Huibi sa gabi mga mo last trip ko dari ato no kumhigda dito sa kanang Argao terminal ato na lang ko magpakabuntag kay ang first trip na may alas 3 out ko sa mga ning comment na ining comment dadto nga kuan kanang agnan kuno sa ilaha tong hanggibuad guys kay wali ko kailan ng mga isda bisan og taga dagat ko ako kailan ng mga isda. Si Ma'am P. Mirasol Rosales ang isa ko dito kay amang-amang diri rob sa tambok nga isda lami asinon mo dyan ay paborito lang asinon kanang uli bitaw ko dito sa buhol makita na nang inganang isda so na timingan pud nga na ining suroy dari nga ingato nakapalit ko nja na pining comment nga si Ma'am Agnes kanang kuan hagidang giingon nga Dr. Wong lang iyang isabon Ma'am Ruby sa iyang lawas o mo to hanggi pasabuli ja katong sulfur ja salamat kadto kanang Ma'am Agnes sa Gragaw karon pa pud ko nakakuan lang ijahang comment guys so halang magigamit rin cellphone ni Papa Edie shout out day ko ni Ma'am Bibs Marquis kanang nakita ko sila ni Ma'am Ging nja Ma'am Ging wa pa ko naka-video ni Nicole kay arang kabisi man si Nicole ron kay bawo na ka kanang nasa giya si kaso karon mo video ra ko ni ja Ma'am Ging og kanang makalugar-lugar ko laminag na as crystal food kay magpasalamat lagi mi ni
Ma'am Bibs Marquez kay malagi na siya ni tabang ni Nicole og kanang pag apply ni siya sa board exam ba. Ja, nakapasar pa din siya si Ma'am Marquez. Salamat kadyo Ma'am Bibs Marquez. Ja, shout out po ko ni Ma'am Emeline Kugay, kabaw-kabaw sa amua Ate Ruby sa Bukidnon, watching from here in Dubai. So amping diha Ma'am Emeline sa Dubai. Ja, Ma'am pili sa taghap, salamat pud kadyo. Amang-amang sarap yan. So amang-amang kun pud sila ha. Ja, Belinda Daily Eliseo man siguro ni. Oh, Eliseo. Tarsan man na tawag diri sa Surigao, lami na rabana hilawon Ruby. So wa po jud ko nakakilaw da ng isda man, pero first time po ko nakakita da na dari lang baligya dari sa Cebu kay panag sa dari di maningana mga isda. Didto ra nas buhol na nakit-an kang saang nanay. Shout out po ko ni Marilyn Magsalay. Kabaw-kabaw na diri sa CD Urog. Salamat kadyo. Ati Inday Vlogs 132 hair. Nakadikit na ako sa emosis. So sige, dikitan ra ka next makalugar kog view sa mga kuan. Shout out po ko ni Ma'am Edina Kanyiti. Hi Mama Ruby, nalipay si Nanay ba sa lobong nga buwan. Praise ta adyo. O praise di kadyo na si Ja. Ja, lami kadyo kay gitilawan na ni papaidi ganiha. Ang tawag da na bulinggit, lami kayo na labi na inunon. Oh, shout out diha Ate Inday's Vlog. Sis Aloha, Bisaya, Pilipinas, Sis Ansan, salamat kadyo kalami sa Skin DT. Sa Mua Saliti, Mamag, ang tawag na mo aning isda sige Mamag day kung sila. So daghang klase-klase man. Ja, shout out po Kumiri, Silkwan, Silk One. Allergy na day Ruby pang kang papaidi. Wala lagi na sa sis kanang ay ma'am ko ana siya kanang daan na sa una pa sa Manila pa na sa gamayran kuan mga tuw na. Ja, shout out po ko ni Nanay Queen. Palit og skin fighters tistingi kay nga na pud akong gamay nga palitan na sa mga butika. So salamat kadyo nimo Ma'am ay Nanay Queen, salamat kadyo. Alice Lahot, amang na mana Ati Ruby, lami po na siya inununan ibulad. Salamat Ma'am Alice. Preachy Ligas Quatno, salamat pud. Ang tawag ana diri sa amua Ruby kay isda nga Carlo. Isda ko nga Carlo. Ma'am Edina Kanyeti, palit na mo sa skin di ni Mama Ruby kay lami kadyo, lami jud kadyo. Kanang ang mga suki kada suroy na mo palit din na sila, di na sila mo balibad. Salamat kadyo sa mga suki na dari nga viewers pud na nga mananaw daning hangkuan vlog. Salamat kadyo ninyong tanan kanang nakakadug tabang inyong pagpalit sa hang skin di. Ilinita Molina. Oh, shout out diha mga Molina, Ilinita Molina, Mama Ruby isuway og binisaya patayhop sa basin og naay cup sa tubig. Kuan dyan as dyan Ilinita kanang allergy hun dali ra jud kano sa dyan ma-allergy sa mga kataw-kataw sa dagat na okay na pud siya. Grabe naman kadtong tay mahal jud pa-check up kay maglugos na sa ginhawa sa kakataw. Shout out diha, salamat kadyo sa mga nag-advise, salamat kadyo yung tan. Bean Cars, amang-amang na ti sa Tagbilaran. Amang-amang di ko na dito. Amo baka-baka ang pangalan. 123 Golden Baby. Shout out diha 123 Golden Baby. Namayo si Rapod. Kito sa Hagna ang tawag ana. Oh. Sa Bohol day pud lain-lain day pud ang tawag. Mi Magsan Family Adventure kanang dito ra ba ko ila sa ni Ma'am Bibs dito sa ilaha ganiha. Chika mi kay namalit siya ganahan sa sang ice candy sis mi Mags. Ja happy tara ba pug pista dito sa Punta Cruz, Maribohok. Shout out ko ni Ate Norlina. Merly Kahintong. Ay, sis Merly Kahintong, allergy na. Salamat kadyo sis Kahintong. Shout out day ko ni sis
Cherry Kahintong, salamat kaadyo si sis hindi ambing kanunay. Joseph Taray, amang-amang na ang pangalan ana Rub. Danggit po yan, Jocelyn Labia. Hi Ate Ruby, shout out Miloy, Alice, Lahot, Lajot or Lahot. And family, sige kog tanaw sa imong vlog, taga Buluon Rako, tiway. Hala, dagura man dayta. Sige migagi day Buluon ug matumiog dalagit kaya tumukutig pamalit sa dalagit ug mga utanen. Daghang salamat. Shout out ko ninyong tanan diha Alice, Lahot og Miloy diha sa Buluon. So shout out po sa mga taga Buluon. Naman diha si kuan kanang ay alkoy dito si sikat nga vlogger diha. Si Boy Tapang, hi. Bi ang tambal ana pahiri og alubira. Og gitry na ng alubira. Wala din si Jay Alibro. Ma'am Nancy Manon, salamat kaadyo ma'am. Dali ra na kaadyo. Ma'am Lordy Saladin, salamat ipod siya taas og sugar murag. Taas og sugar jud na siya kay dali ra kadyo sa mga tuw nga na jud kuno taas og sugar kay lahi nila mga diabetesen. Salamat kadyo nimo sis. Shout out puli po ka paspasan nato ni kay grabe nang ka taas ni ang video. DG Maki, thank you for watching diha sa aliog lang pugog tanaw na nihang channel guys, si DG Maki Helmut diha sa asa ba to inyo ha dapit DG Maki, nakalimot man ko papalit ako og avocado flavor miga bangsi ang isda man sa mua sa Davao. Shout out nimo diha sis DG Maki. Saan na buto-buto? Ay, shout out po ko ni Miss Flowers diha sa Dumaguete. Salamat kadyo Miss Flowers. Kanang good evening Ma'am Ruby. Comment lang ko ma'am ha kay about sa allergy kay Sir Edie. Try og check up daing doktor. So daghan na kadyo na sa doktor Miss Flowers. Grabe. Asa na dun may mga doktor sa una para sa Manila. Na dun na magbalik-balik na ijang sakit. Nja, daghan kadong salamat Ma'am Berna Bendusa sa imuhang heart og like og ampo. Salamat kaadyo. Salamat po kaadyo ko ni Mayrel sa iyang tulo ka heart. Ug sa tanan mga viewers, daghan kadong salamat ninyong tanan guys. Kanang see you na tayo sa Wuhol guys. Sa katuog na laman ko dari. Diya, wala gina guys, nag-prepare ko tanan dari. Silang lutuan daan og sidaan nila. Magkuan ko guys, maghumba na lamang kong baboy para ang ibilin na rin nila. Kaya hindi na sila magluto-luto kasi papaidi. Bawal man na sa mga isda na nagbilin po kog kuan kanang buwad dari na papuy among inununan kay mag-un-un man jud ko guys og isda kay ganahan man nis ili og inun-un sa sabaw. Diya kanis ili noon ani sa dugpod pagkatong duha si Dante kuan na sa mga kuan na sa mga inununan sabaw man ilang paborito. Diya guys, thank you for watching guys. Kanang daghang kadto salamat ninjong tanan kanang dinha matag sa tagasan na muna kuan diya. Kanang salamat kadto ko ni Ma'am B nga viewers, labi na sa mga tao nga always nga nag-message na nga musta kada adlaw, nag-voice message kanang ang kadalasan sa dari guys kanang magsigig message na guys kanang mag-advise na grabe sobra-sobra jang mga advice jang kasab-an ko kanang ija kong badlengen kanang Ruby di na ingana kanang dapat ingana daghan sa mga advice kanang salamat kadto sa imong mga advice nga di dapat ingana di bet ingana di apil ingana sa vlog yan ba. Salamat kadto nimo Ma'am Bitani Escobia, daghan kadtong salamat og ni Ma'am Disminda kanang always din na sila nga mo message na guys kada adlaw kanang wala sila palyaw nga mo message na hanja kay ba mo buko si Sis Ansan Blanton mo message pud na sa kanunay kaso lang karon na busy siya kay nasa sa Texas sa pag-amping dia Sis Ansan Blanton. Og si kuan si Ma'am Ging nag-message diri mi kanihan ni Ma'am Ging mao to nga nag-meet lagi sila ni kanang Ma'am Bibs Marquis. Salamat sa mga Marquis nga arang nga pud kabuutan mga relatives ra pud ni Ma'am Ging adlawon. Salamat kaadyo. Jasawa na ma-mention si kuan Sis Jackie. Salamat kaadyo Sis Jackie amping diha sa Amerika. Salamat kaadyo pud sa imuhang kamaadyo nga always busy sa nag-message na guys kanang usahay di na laman jud ko maka-reply sa tungod sa kabisi.
Sa pasensya to sa wa pa na ma-reply mo reply ra ko og maka time ko kay labi na karon arang kuan ako na arang kabisi na aron kay nag-prepare ko unja ga kuan ko ka ready jud ko para maka kuan ko guys kana maka income pug ko manang dali-dali pug ko panuroy nya karon maghimo na pud ko og buko salad. So namalit na ko guys para ang buko salad ja kani ngani guys kay dagko naman ni sag daghan naman ni sag mahimo hara man ni sang dagko man ni siya guys hara ni sang gunting-guntingan. So di na mo na mapakita din sa na pagbuhat kay gabi nagbuhat mi avocado og katong kanang mangga o griham wala ko nag-vlog kay grabe puro ice cream din na naman natataghang content. So daghang kanong salamat. Amping, huwag ang butang tanan guys. See you in my next vlog kay mag-edit pa ko guys.